hello, good Hi, morning. guys. Good morning. So, ang sayo kay ni June karon. Nindot man gud ang early bird Early bird, catches the worm. yes. Oh, yes. So, Pero ang makalit na mo ani kato ka mo kauban. na pick up po na isa sa small nila. Ganyan kay magwapa pa to kami wala gyud ni June. Ilis, diretso, on the go me. Pero katong isa, Jesus Mariosip. So anyway, kami ni June is mga tumi sa isa ka church diri sa Turlock Yeah. na gumagawa sila ng ano yung they're asking for donation. Yeah, they raise money for their church. Yes. Yeah. There's people in there. Yeah, it's actually here. Pero kukunin pa namin yung isa eh. Oh. Ang buhat nila karon is kani siya na church na sila yung mga clothes in different sizes sa mga bata, even adults na sila pang babae, pang lalaki. So segregate na nila ng mga clothes, even toys or they even have They have different books, stuff. whatever. Daghan kayo, Yeah. daghan. So karon ang ilahang gias is you can get as much as you want. Yeah. And then it's up to you kung Pila imong pila ang donate. imong i-donate. Yeah. So since naman ni ko ani June na Naipon yan sa amin na ipon. amo sa donate sila. So at the same time ako ang og mga clothes para sa mga bata. Which, excited din ni June. Mangukay. Yes, kasi na-experience na kasi namin to before. Last year na. Yes. Tapos, ang dami talagang mga damit ng mga bata doon. Tindot ka. Ah. Tindot kayo. Yes. Slightly used. Slightly used, Yeah, yeah. kay kada sang mga bata good diri good. Once na Matubuan na nila. matubuan na, dili gyud na dili gyud na oh. Pwede pa. Stretch na to sa pinaka-stretch na niya. Pero diri is mga ilang wear lang kay ang mga sinina magugud nila diri nila po sa multi nagana for that size, for that age ba. So karon Dinodonate nila sa church. Tapos dinonate yung nila. church naman, nag-raise ng money para sa kanilang simbahan. So, yun ang pupuntahan natin. pero at least katong na line na mo nakitaan karon, naapa to sa gawa sa gate. Oh, Pero once masuot na to sa gate, then wala. Taas na kayo ng linya later. Pero Tapos, ipakita nato sa inyo ang unsa ang sitwasyon sa sulod. Makapili tayo mga silihan sa pero nindot mang maili gyud ni John. nindot na We will make sure na nindot siya na proud sa mo. We want the best para sa ila. See you later kay pakiton muna mo pagsulod na namo dito. So makakita mo unsa nindot dito. So, nasa pila na po tayo. Ayan po yung wagon namin. Oh, yan. Para marami tayong mailagay. Tapos mo. Ha? Ayan ang pila, oh. Say hi, te. Si ate sa kape. Nala mong amiga. Nga, tugay mo mata. Tugay mo mata. Tinagay ko mata ron. Dara mo ang make-up, oh. Oh. Sige pag make-up. Sige pag... What? Oh, yeah, because of the space, ha? Maybe I can just put it outside. I'm just gonna ask him to watch. Kaya gibawal man ang wagon mga langga sa sulod. Ato na lang niya siya ihatod sa sakyanan o niya. Kuhaon na nato later pagkahuman nato sa sulod. So maunang linya mga langga niya naapagihapon sa amo ang likod at penting daghan ng tao nga nagko. Hi, Hello. how are you? Good. How about you? We're hanging in here. Good. No. No. Yeah. God bless you and give you more. Yeah, this is the whole goal. That's right. Yes. Finally mo lang na anatadala sa sulod. So, wala po na ko na-mention sa inyo nga gym niya siya. Unya, ibutangan o daghan kayo mga lamisa o i-segregate na nila ang mga ages o ang mga sizes na pod at the same time.
So, napaka-organized yun nila mga langga. So, ambot mga langga, og pila ka bag ang gihatag sa ato kay medyo dako-dako man ang atong nga donate para sa ilang simbahan. Nagpasalamat ko siya dako kaayo. So, usually dili mga langga, dapat 1 bag a person ata unya $1 per bag. Pero gitagaan pag daghan nga bag mga langga kay nakadonate ng dako-dako. Hands down sa mga nag-organize ani nga programa mga langga kay pertigyon nilang organize dire unya daghan pud kayo sila mga volunteer dire mga langga. So kung naa kay mga pangutana, dali ra gyud kaayo sila tawagon unya mapabang gyud dayon sa imuha. Ayaw kalimutan subscribe and follow sa amo ang YouTube channel mga langga unya i-click pod ng bell diha sa baba para mas updated mo sa unsay sunod namong mga project. So ambot og asa na tong duha mga langga nagkabulag nami. So kung makita ninyo daghan tuod mga tao mga langga pero daghan pay mga silina nga pwede natong mapilian nga mga nindot. Unya og makita ang gani nila mga langga nga medyo hurot-hurot ang isa ka lamisa, moadto na pud sila sa ilahang storage unya i-refill na pud nila ang lamisa para naay perminte bagong mga ilang ipangutang. Napod sa mga langga nga mga kitamig mga silina na para sa mua. So nag-shopping pod me for ourselves. Believe it or not mga langga na agoy mga sinadiri nga mga nindot pa pod para sa mga adult. So maunang amo na na siya i-take advantage. So while si ate naa sa mga sapatosan, ako na po ko dire sa mga dresses mga langga. Daghan gyud kaayo tuod siya ka ng mga nindot pa nga mga dresses mga langga, but we have to make sure na wala siya gisi. Unya wala po ka ng daghan kaayong mancha. So si ate, ingon niya daghan daw mga nindot na sapatos. So mas maayo man siya mamili kaysa ako So siya in charge sa sapatos, ako sa mga dresses. Try niyo mo? Try na ko awa. Mag-Las Vegas ka ba? Nana po ilang isa nga bago nila i-refill unya mga nindot pa ayo sa mga tunang langga. Unang medyo nadugay ko diri nga lamisa kay daghan kaayo mga panalak nga mga sinina nga mga nindot pagod kaayo langga. As you can see, dili lang kung ako ang singoy kay dire pero na po yung mga ibang tao na wala gyud nila ka dire sa lamisa. That's cute. I like that jacket. Puno na yung isa ka bag? Wala pa na pangari akong banan. Pila man na yung ka bag store? Isa lang Wala. diba? Mostly ako amo rin magsasabihin. Kawal pinuha. Nagkuha ko usa kay gulod. Bukan mangyud ko, baka mangyud ka ayun na. Yeah. Pag 4 years old pa man, unya pa, dito pa mo ko magsabi. 2 years old pa man, napay daw ako patuloy. Binuha mo na yung okay? Actually, dito ko nakakita mga nindot kayo nga sinina para pang bata ba? Dito ko tag-jacket yun. Parang wala. Dito na lang ang gawin jacket. Kanina, kuha pa rin ako. Para sa mga hapon. Kung ano gyapon kay wala ko black na kana buba ang akong black na jacket. So natay 8 total nga bags mga langga nga puno og mga sinina. So ang sunod na mong mga tun-ani is amo sa labhan unya amo pod lupion unya i-try na mo og by pair para pag-abot din ready na siya i-distribute. Pero dili ni siya namo karon-karon dali mapadala mga langga because we have to make extra money muna para pangbayad sa shipping ani. So I know for sure mga 3 or 4 ka box ni siya. Naman to tayo nadawat na donation mga langga pero dili siya enough para pagbayad sa shipping pa ingon diha. The good thing na lang is daghan kaayong mga libre nga furniture nga akong nakuha dire nga akong i-refinish on niya ibaligya. Niya ang halin maoy ipangbayad nato sa shipping. Parehas sa aming mga cabinet mga langga or hatches nga atong nakuha nga libre sa atong Amiga, atong i-refinish o niya atong ibaligya.